Mga igsoon, aduna ba kitay kaisog dinha sa pagsulti sa dili mga maayong binuhatan dinha sa atong isig katawo? Aduna ba kitay kaisog sa pagsulti sa matuod? Kita gipahinumduman sa kanunay nga ang unang mga Kristiyanos sila nagtuman, nagasunod dinha sa mga sugo sa atong Ginoo, ilabi na gayo dinha sa pagbarog sa kamatuoran, dinha sa pagbarog sa pagtuo. Ang mga propeta usab nagbuhat og naghimo niini. Karon kaha, pipila lang kanato ang adunay kaisog sa pagbarog sa kamatuoran. Ilabi na dinha sa pagbadlong dinha sa atong isig katawo, ilabi na sa ilang mga daotang binuhatan. Kay alang kanato, kita dili ganahan nga kita usab masamok. Kita dili ganahan nga adunay kaaway. Kay ang pagsulti niini ngadto sa atong isig katawo, nasayod man kita nga kita usab mahasol. Wala kita masayod kung unsaon pagdawat sa atong isig katawo, kung unsa diha sa iyang pagkadungog, dinha sa pagbadlong nato, kung unsaon niya kini pagdawat. Kay ang uban dili man makadawat sa kamatuoran, pwede man nga kita balihon, pwede man nga kita awayon, pwede man kita nga pahilumon o pakaulawan. Apan susama sa mga propeta, sa mga unang Kristiyanos kaniadto, kita gipahinumduman nga ang atong pagtuo 24 oras 24/7 ang atong pagtuo, ilabi na gayud dinha sa pagsulti sa matuod. Dili lamang moingon kita nga karon lamang taknaa mosulti ako sa matuod, unya dili na. Mga igsoon, kini ang atong nadungog dinha sa ebanghelyo. Si Juan nga magbubunyag nagsulti sa matuod, nagbadlong dili lamang dinha sa ordinaryo nga tawo nga nagbuhat og sala, immoralidad. Ang iyang gibadlong, ang iyang gisultihan sa kamatuoran, usa ka hari. Apan si Juan nga magbubunyag adunay kaisog sa pagsulti sa pagbarog sa kamatuoran. Niingon siya, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Daghan kanato nga nasayod kita nga dinha sa ilang kaminyoon, hapit na magbulag, o nasayod kita nga daghan gani na siguro ang nagbulag, apan nasayod kita kung unsay hinungdan. Nasayod kita nga dinha sa ato mga kaila, usa kanila nagluib, nagbuhat og dili maayo, apan isip higala, isip suod dinha kanila, unsa may atong gibuhat. Aduna ba kitay gibuhat isip iyang higala, isip suod dinha sa pamilya, aron dili mabungkag ang pamilya, aron dili sila magbulag. Kay sa panahon karon mas palabihon pa nato nga muhilom, dili mo sulti sa kamatuoran aron kita dili masamok, usab dili usab masamok ang uban. So mas palabihon pa nato nga kita muhilom na lang. Apan ang paghilom nato kini usab adunay pwede nga moingon kita nga ning konsente dinha sa mga immoralidad nga atong nakita. Kita ning suporta kay kita nasayod man dinha sa ilang mga binuhatan.
ang atong pagsulti niini ngadto sa atong mga higala, ngadto sa mga nagbuhat niini, dili man ang pagpakaulaw dinha sa ilang gibuhat. Isip igsuon sa pagtuo, isip kaila, isip suod sa pamilya. Ang pagbuhat nato niini mauman ang pagtabang, dili man ang pagpakaulaw. Kay ang pagsulti nato niini sa maayo nga pamaagi, kini man ang ating mailhan nga ang atong ang gihimo mao gayud ang pagtabang, aron ang pamilya dili maguba, aron sa pagpahinumdom nga ang iyang gihimo dili maayo, dili matarong. Kini untana ang atong makita, kini untana ang atong paningkamutan. Kay kita susama ni Juan nga magbubunyag, kita usab gitawag man dinha sa pagbuhat sa misyon, dinha sa pagsulti sa kamatuoran. Si Juan nga magbubunyag sa pagkadungog ni Herodias, siya nagplano sa pagpahilom, sa pagpatay kang Juan nga magbubunyag. Apan ana usab ang kang Haring Herodes ang pagpaminaw bisan tuod kung siya masamok, mahasol. Apan tungod sa kinaiyan ni Herodes nga taphaw lamang iyang word of honor, dili wala gyud niya ingon nga gitan-aw usab ang sitwasyon dinha ni Juan nga magbubunyag. Hinunua iyang gipadayon ang pagpunggot sa ulo ni Juan nga magbubunyag. Bisan nasayod siya nga si Juan nga magbubunyag matarong nga tawo, nga siya gipadala sa Dios. Apan bisan tuod dinha sa pagpahunong nila kang Juan nga magbubunyag, dinha sa pagpahilom pinaagi sa pagpatay, dili buot pasabot nga nagmadaugon si Hari Herodes o si Herodias. Kaysa mata sa Dios, si Juan nga magbubunyag nga gipadala nining kalibutan na isip propeta, isip pagsangyaw sa maayong balita, isip pagbuhat sa iyang misyon. Siya ning barugman sa kamatuoran, siya nahimo man nga baba, nahimo man nga instrumento dinha sa Dios. Siguro ang ayan natong pangutan-on, ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon dinha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, basin susama kita kang Haring Herodes nga taman lamang dinha sa atong kasing-kasing, masamok, mahasol, dili makatulog. Apan iya gihapon gipili ang dili maayo. O susama ba kita ni San Juan nga magbubunyag nga bisan tuod kung tan-aw niya nga ang hari masuko kaniya, si Herodias nagplano og dili maayo kaniya, apan siya nagpabilin dinha sa kamatuoran. Mga igsuon, dili unta na nato pilion si Hari Herodes o si Herodias. Mas pilion unta na nato si Juan nga magbubunyag, nga maisugon, nga mingbarog sa kamatuoran. Palihog sa pagtindog,